Grabe na ang mga panghitabo, makapatruma ang kahasol nga naangkon murag wa nay pagkalma. Kagubot in taon nagkadaiya ang problema. Ang kalibutan karon napuno na og drama. Panahon na sa tribulation kahinta nga abnormal. Ang itang magpaka-strong gikan sa pagka-emosyonal. Bakak og kamatuora ng mohonghong. Sa atong huna-huna maunay gasabong. Ang matag decision nagsugod sa atong pagpili. Life is a matter of choice, maong magpakabuhi. Base sa structure sa tinuod niya kinabuhi. Depende sa pagtuong ato sa giilang hari. Kung kinsa ang bililhon sulod ni ining dughan. Masutara ang tanan sigun sa binuhatan. Ganahan kag kasiguruan na ay mga paagi. Maglakaw sa matarong ali magkuyog ta this way. This way mauni ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi nga may katagbawan. This way mauni ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi nga may katagbawan. This way. Isip po sa kataong naning kamot ug naninguha nga matuman ning tao ng mga damgong gipatuloan og luha. Ali duod diris presensyas tinuod nga dalangpan. Diring dapita ang dalan alang sa kamatuoran. Gipanggit ang katagbawan na aras tinuod nga boss. Gani sa kong mga kasakit ako iyang gigakos. Kapila man ako mapaling og bahagba. Kapila mahatset makatagamta mo kasaba. Halos mo give up na unta apan salamat sa pagdasig. Sa espirituan ng matang hait pastigib. Salamat sa mga naghatag negatibong komento. Kaysa akong pagsalaag positibo ang naadto. Katunukan man ng dalan nga akong gilakwan. Daghang salamat o Dios kay imo kong giubanan. Gitudluan mo kini nga akong dughan og hunahuna. Pinaagis mga sinyalis bisag di ka makita. This way mauni ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi nga may katagbawan. This way mauni ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi nga may katagbawan. This way mauni ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi nga may katagbawan. This way mauni ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi nga may katagbawan. Sa pagpangitas ka o galingon na atay lugar. This way diring dapita na ay kasaligang makasalbar. Ayaw kabalaka, ayaw pagduwa-duwa, ayaw kahadlok. Ablihi lang siya nga sa imong dughan nagapadoktok. Pinatindog nga linya subayon, diretsos kinabuhing dayon. Wa ka maginusara may kauban kang leon diya sa Zion. Kasi Jesus mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi sa bisag unsa mang kahintang.